Kung muundang kog trabaho, padayon gyapon ang pagsulod sa kwarta. Even if I stop working, the money will still come in. Kung muundang kog trabaho, mawadaan na gyud kog kwarta. If I quit my job, I will lose money. Gihapon or pabilin. Steal or remain. Mawadaan. Lose. Bansayag labaw ang imong hunahuna kaysa imong lawas. Exercise your mind more than your body. Bansay. Exercise. Gamitag labaw ang imong utok kaysa imong lawas. Use your brain more than your body. Utok. Brain. Lawas. Body. Kung tugutan nimo nga utok ang magmando sa lawas, mahimong sayon ang imong trabaho. If you let the brain roll the body, your job will be easy. Kung lawas ra pirmi sa ligan, puwerte ang lisura sa trabaho. If only the body is always relied on, the work will be difficult. Sayon. Easy. Lisod. Hard or difficult. Magmando or magdumala. Rule or control. Puwerte or puwerteng lisura. Too difficult or too hard. Kung dili nimo kayang manduan ng kwarta, ang kwarta ang magmando nimo. If you cannot control money, money will control you. Kung dili nimo kayang manduan ng mga butang, ang mga butang ang magmando nimo. If you cannot control things, things will control you. Butang. Theng. Mga butang. Thanks. Daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Thank you very much for subscribing to my YouTube channel. Kung wala pa mo makasubscribe, palihog subscribe na mo. If you have not subscribed yet, please do so now. Hangtod sa sunod na kong mga video, ang Diyos magpanalangin kaninyo. Until my next videos, God bless you. Bye-bye. Bye.